si mga katawan na niya ang Lord gikan sa gagmayng bata batanon hamtong Lord o ginugad panalangini Ginoo ang tanan nga niya karon sa pawi kami kanunay Ginoo si mahimili nga dugo Lord o ang imong linibo ang anghel Ginoo mo ko para karong rasa diri nga dapit mo kural diri nga dapit Ginoo in the name of Jesus o tanang plano sa yawa Lord akong gi-condemn by the power of the Holy Ghost in the name of Jesus. Salamat o Dios usab ini nga patay lawas Ginoo tungod kay kini nga lawas imo kini gigamit aron ang tanang tao kadungog sa imong pulong panalangini ang tanang itudungog karon Ginoo Lord ako kining gihalad kanimo nga bulukaton panalangini usab ang akong kinabuhi Lord o sa radyo ko katrapo at ubangan kanimo Ginoo I am nothing without you, Lord God. Hallelujah. Wala kay mahimo kung wala ka, Lord. Bisan sa imong pulong karurasa. May pagabat-bat, Ginoo. Ikaw ang Diyos, Ginoo. Magapamuhat, magapanlihok, Ginoo. O kanunay ang kandog sa Malang Espiritu Santo. Mukupar diri nga dapit in the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, salamat sa kahigayunan. Salamat sa kinabuhi, Ginoo. Lord, salamat sa imong paggamit kanako. Samtang doon na ako'y kusog. Samtang doon na ako'y gininaho. Salamat, Ginoo. Wala nilain ang mong kasalanan. Hallelujah. Salamat sa Ginoo sa higayunan ni Rasa. Hallelujah. Eh wala ko na-expect no nga ako ang makapaabot karong rasa, ako ang gamiton sa Ginoo. Every day, pabor na gini sa Ginoo sa akong kinabuhi. Amen. Kada adlaw, pabor grasya ra gyud sa Ginoo ang atong matagos sa nga kinabuhi. Unang pasalamatan gihapon nato kanunay Ginoo sa kanang excuse me. Hallelujah. So ang pulong sa Dios nagaingon sa Isaiah. Nagingon siya ang pulong sa Dios sa Isaiah 40 verse 6, 7 hangtod 8. May usa ka tingog nga nag-ingon, isangyaw, umingon ako. Unsa may akong isangyaw nga ang tao sama lamang sa sagbot ug sama lamang sa bulak ang iyang katahom. Verse 7, malaya ang sagbot ug malarag ang bulak. Sa dihang padadaan kini sa Ginoo ug hangin wala gayoy kalainan sa sagbot ang tao. Verse 8, malaya ang sagbot ug malarag usab ang bulak. Apan mulungtad hangtod sa kangturan ang pulong sa atong Dios. Hallelujah. Maayong gabi sa tanang katawan sa Dios. Amen. Hallelujah. So ang mensahe karon nagipaabot sa Ginoo. Ang tema nato karon ang kinabuhi sa tao mubo ra gyud igsoon. Ang gihimong hulagway sa Dios